Ina, sayo na ta. Saan pagsayaw? Tara na! Kaya magkuhan si Lula. Wala pa man sounds. Ay, wala sounds. Mag-practice pa man ta. Sige, saan man? Tuloy si Lula. Saan? Unsa pa jud ay action? Unsa pa jud? Wala laing action. Unsa pa action lain kay magkuhan si Lula? Wala na. Wala ang atura? O na kana og opat kani. Si upat. Kani o kani. Kanira. Sige daw, saya daw again. Sana pagsayaw. Sige. Anak ba kanya sa tulo. Yan. Dura mag-action to. Sige daw. Kana ba kani. Ah,